pagkaulaw. Balik. Balik din mo. Okay. Lamang 2. Okay, green. Ay na sa iko sa ambak bro. Bisa sa ring bro. Ayaw ka. Pin na siya sa kuwan. Dali. Okay, round 3. Pagpiki na guys. Balik. Balik din. Ayun pagkara-gara bagay masing basangit o galit. Okay, round 4. Sa man kamutoy. Isakaw tikasan gayo. Balik. Balik din. Okay, Wow, pinabunda ko. No. Ay, kini. Murag dili tamo daw gani. Wala ko iklaro rin duhaw. Murag kini ra gido. Okay, round 6. Kob, Tumama ka, dili sa kilid. Kob ayo. Uwi tayo. Ay kay kwan Kob, silingan mi ta Kob. Okay, balik. Wah! Loko. Tuma. Gagor ma. Okay, labang 7. Pangit ka sa ring, bro. Dali. Wah! Out na, isa. Dua, sige. Oh, kani murag mura ni pag-asa gyud. Lalaki ni. Ayo panikas. Tama niya. Isa na lang, balik. Wala. Asa to isa, siya. Di ka kaunat na doy, tarong doy. Okay, labang 8. Ano ka ba? Sige, last. Doy, ikaw rin pag-asa sa Brookport, doy. Dili lagi na masipahan. Tuma. Labang 9. Dili na mag-distrct na ilang tudlo. Uy, istog mo gamay, mi. Facebook, diri ka. Balag magbalik na yung kamot. Urong man kay kabayon. Okay, green python, go! Oh! Green. Araw niyang kailan. Araw niyang buhay. Kasi, ano gamit? Nagniningning ang biduin na araw niyang ang araw niyang kailan pamay di magsisiil sa dagat at bugaw. Kailan pa may? May Biduin at araw niyang kailan pamay di magdidilim. Ano magdidilim? Kailan may? No? Kailan may di magdidilim. Kailan may Ang di mag... bituin na yun. Di Magdidilim. magdidilim. Didilim. Na. Ang lupa ng araw. Ng araw. May nagsalapi ng araw. Nang luwal hating pagsinta. Hating ba rin? Luwal hating pagsinta. Luwal hating. Okay, mga po, holidays, mag-record po sa ilang mga time. Hating pagsinta. Okay, walang siya. Walang siya. Nang luwal hating pagsinta. Buhay langit. Kita na rin siya. Bagan niyo kasi mong kuya. Ay, buhay lang. Buhay lang ito. Ligaya ng wakang. Sige lang, ayaw. Nang luwal hating pagsinta. Buhay langit sa piling mo. 7 minutes na ba? Langit sa Pila na? piling mo. Pila na? Wala pa. Lupa ng araw ng luwal hating pagsinta. Buhay langit sa piling mo. Last Aming name. ligaya. Aming ligaya. Aming ligaya. Aming no? Aming ligaya ng Balik-balik no? Okay, black, partner na lang po. Pato ng one.
Kinto man de, kinto. Kinto man de. Ubus ka, Joshua! Joshua, ubus ka! Joshua! Bukas, Josh! Kinto man de, kinto. Okay, next natin dito din. Ano nga? Okay. Real Second Blazer. The Green Icon. Okay, Hoy, ako may pinakauna. Kenneth Bacasno. Oh, teka mo. Kaon na po, no? Uy, buka sa balay. Kup na sad guys. Kup na sad. Punoy, murag food trip na, Bert. Oh boy.